Sa kamo, niyan sa mga malagad si Kanginan si Fon Morales and then may partner pa ako din si Juan Ditayat. Kumusta ka man tanin? Asap ta, importante yun ang atong pag-ampo. Unas tanan nga tos itong labaw magagawin. Lord, thank you kayo sa mga yata ka ng blessya, matag-adlaw at pagtagbaw ninyo mapapasalamat kayo Lord. Hangtod sa anong samtang kami may kinabuhi pa. Salamat kay Lord. Again, katawan ako lang giawag. Asap ito, always say a prayer. Mga pag-ampo, pangaliya, ito sa labang magagawin. Thank you Lord, thank you. O ako sa rin pumusta si Yulo T. Dayo, niya sa Cagayan de Oro City. Okay, si Bay Yulo T. o sa iyong familia. O sa mga parente dari sa Southern Leyte, no? Sila sa Norma Go, niya sa Southern Leyte, o din na Pitas Leyte ni. Southern naman din. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw. Bueno, ang sotang po ko na itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin is usak ka babae nga nagpatago lang sa nga Sinda. Ini gibatan udah sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer, si Sinda. Kini akong problema bahin sa kinaiya sa kumbana ba nga mausabon kaayo. Unya, di ra pagid mamina og sultihan nimo kay lagi siya gid mo'y husto. O kung nganong na problema ko ani, ingon mangud ini ang mga paghitabo. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Jing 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 jing, huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga, basta't mahal kita. Sino ka man? Siya on gikay kastanan. Doon lagi ka din ni para masapos-sapos ka sa kong kanta. Ay, pa mo ka mag-ilis ko taon. Sa tadi na blakaw rin. Aw, asa da ita? Karong bunyag sa anak bikayo na unsa mo ka. Sabi ka sa kugos bata. Ala sayo pa dong. Uy, alas 11 pa magud ang bunyag. Alas 8 pa man ron. Malit pa matang regalo taon mo pag-ilis sa diha. Kasayo, basta nato, uy. Unsa mo ka, seminar, babaya taon na mo pag-ilis rito. Ay. Sige na taon, dahil sige na. Oh, lagi kadiyot kay mag-ilis ako. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pang naghihintay aking giliw. Dapat mong malaman ang buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Oh, sayang nagkanta. Hindi ko kabangalan mo kanta. Hindi ko kagwanin mo. Katway ni mo. Ana, ay. Manakog ilis. Ito na ta. Sige, tana. Karoon lang tana sayo mo kayo. Kanta sa ta. Ay, giahak. Magod kami yung, uy. Imo kong gipadalik-dalik ilis. Unya, may yung kakunya na. Di ba na tamang lakaw di ay? Awar ko na awang kalibutan. Purting hayaga. Init kayo. Kanindot bet tumbas imong liog. Uy, imo kong gipadalik-dalik. Unya, may yung kakunya na tamang lakaw. Ay, ayun lamang taba ha. Hulay sa ta. Karoon lamang taon-taon. Lami, agad mo daklon. Samot, ginagkalungting ng ulo ni mo. Unsa man, manglakaw tao dili. Lakaw lagi ta. Unyan lagi, kisayo pa kayo. Ambot di mo! Mao ni ang batasan sa kumbana, kana bang kalit lang kausap ang desisyon ba? Pero ako lang yung giagwanta ang tanan. Unya. Kuya, uy, kauwang ani dong, uy, daghan man kay sila bisita, uy. Kadakang tao. Oo nga. Dili man taril. Laing tao din eh. Naam na sila. Ibitado sa ta. Usag ta si Kugos. Kanang uban niya. O, hindi na mo gulay. Nagko kay lamoy eh. Uy. Kaurig yan niya na. Oh, mausa rin noon. Uy! Premiyong! Oy! Pari Michael Jackson! Ano ka? Pari Michael. Bida. Michael Jordan. Pari Michael eh. Pari, kumpare ni Gida ito, no? Awa, gino, pre. Dali, no? Pingaw na tapay. Sige lang. Sunod na bini mo. Ay, dali, dali ba? Okay, okay. Mayong dali na, uy. Manood ta dito sa kusina kay gutom na dali na. Dili ko ang mudas bagoy. Plastic.
Mamuto sa kalsudan. O di na taga ang bring house at least. Dati bakuha nga mabaw na to sa plastic. Ay na, bahala ka diha eh. Nahibaw kong mausap lagi hapon ang huna-huna ni mo. Porbida no? No. Awara, gikumutos ang plastik. Daan pa ko. Ay, di na sa mo dayon sa iyang papamutos usudan. Aha, ka lagi kutok ka nito, hana lagi. Uy, Miyong. Kadatagot na mong gikuha inasal. Mahulot ni mo? Ay, nagsama niya. Pero pala, hindi nung sabay. Pero kung di ka mo dayon pamutos, kagilapay mo ito ng plastik. Ilabay bitaw. Ilabay ng puting gamaya. Di mo suunag litson. Utsa. Unsa? Gambay rin masura to. Us, litsyon mo kuhaon. Silitson na nga. Kumadaag lutikaw ng tibok litson. Gilabay na kong gamay plastik. Ilisan ako dako. Binuo ko nimo ito. Ilaw palag. Ilaw palag. Kay apil mo sa kaon ni gluto ni paksiw. Pakauwa ka lang tawhana ka da. Mangulit ta, uy. Unya kay wapa bang sulod ang ulo. Kung dili ka mo pa uli, mauna kong ulit nimo, pakauwaw ka lagi diha. Sige, unang uli dito ka. Dadarin mo sa plastik. Uy, suluha lagi ka, bahala ka. Pre. Ay, pre, Michael Jordan. Ay, paring Michael. Pre. Kumpare nung yudetas, ha? Muna mo kaon, pre? Oo, mana pre, mana kayo, eh. Pre. May plastic ka dako-dako pa yun. Diba, mabuslot lang imong gipuso. Di pa masunod ang usin na sala na, pre? Pre Michael. Una lang kong ulit, pre, bye, pre. Pre, tanda ko sawa na. Day, wata ko, day. Listen na. Pasensya na ka, pre, ha? Okay na, pre. Pop sila yung mga na pre. Tagamang supla. Ya, bawal sa namong baboy ba? Pareho may mga high blood, pre. Di ba? Plastic, pre. Pasalamat ko din mo, pre. Pastila mo, tana ni mo, eh. Maayo yung kikang, wadyo ko sayop nga, nakikumpare ko nyo, pre. Di ba maka-check tato yung mga katong sabi nga babaeng kita na ko dito sa street, ha? Check ko ato ko sa. Lamihan ni mong kwanong pagkupare na magutagod. Ay, pre, ibalhin na lang yan ng plastic, pre. Ibalik mo buslot na, pre. Bawa mo juga, eh. Takpan, di ba na? Sige, salamat na lang. Ayaw lang kong salamat, pre. Kindort ni Ane. Day! Agay! Oy! Unsa ba taon kagilabay mo kanon ni mga kunawa ng plastik? Di ako, tagadagdag ko na kong plastik pare, Michael taon. Sunod yung taon ng usin nasal. Plastic bag na. Kay mo na isudlis imong mga sinina. Layas din hanggawa ka kay nagpakauwaw ka lagi nako. Layas! Day! Unsa pa gihuwat mo, ha? Pusta imong mga sinina og layas na dinis bay. Pakauwaw ka lang nako. Layas na dinhi. Unya kining uday, wa pa man ni mayiwa-iwa. Dan ana. Uta naglamoy. Ikay kaon ana. Himuon taning kanang tuslubuwa. Oy, unsa wag ka taon. Magkakadaong. Di magkakani, bebe. Ambila ko mga sinina, be. Kana nasa saw pamunita na. Uy, ako rin mga sinina. Oh, pamunita na og isuot ng plastic bag og layas na karon dayon. Ito sa libo, ay mo piladaan. Ambo, di mo lakaw na. Lakaw na. Oday. Adto na ko. Uy, dako aning plastic. Day. Ano na ito mo akong plastic? Nga pa may usin na sa lisod na ko. Di masuot? Bahala ka na diha. Layas na! Oh! Pakauwaw ka na tuhan na ka. Masipag mo layas ka. Unsa? Pwede pagsiyon lang nina ko daan inasal day. Madaot na ni. Buti mo. Lapad ay ka. Makalagot kay tawhana, pag humagluto sa leksyon nga iyang gipaksiw ni kaon pag yun, bagaan na lagi naong tawhana. Unya, dugab-dugab pa ka diya, o oroy ka diya. Mana magkakaon, sa may gipaabot mo, makalakaw ka na. Layas na. Paksiw di, unya ragod, unsa pradong kay ka. Lami kay paksiw, butang patis, puro suka ba. Busog ko na. Busog ka? Bulong lakaw ka, padiko niya ko. Patyon ta na lang kami yung di. Patyon ta na lang yun kahaka. Sige. Ay, sinsya na gud. Ay, suko na po gud. Noon na mga taon ko nga, doon sa ato ba na tayo masudan, di ka ugma. Sorry. Oo nga diha. Magkakitag na ako ng bala ka. Tikilid. Talikod. Uy. Ana. Kiss ko lubot. Ayaw pa. Ay, kiss. Sino ko? Sorry. Aday? Kayo. O, dangon tanang kainit yung ulo. Iyaw ha. Palayo na ko. Ay, sabad ay. Palayo niya ikay padool eh. Sa gandaan siya. Ayaw lang. Kiss ko ilok. Katugon ako. Katugon ako ko niya. Katugon di eh ha. Ay, bebe. Dara. Ilok ni. Ayaw ko. Imawa ka ng witness ka ng hikisan ilong liog. Ilok ka. Dara ba?
Sige na please. Dahil kiss kong ayaw muli o day ha. Mamupot niya, uy. Kompa, Miyo. Miyo. Tanawan ni Tiad na. Basta liog. Isan ano niya. Tiad. Sige, magtabi. Uy, hulong magkaliha. Ang tuwag na ta. Ha? Huwag na kay lukat kay ko. Kalaming ituwad di mo das lang tayo. Eh, sus. Uy, pahawa na. Pahawa ya. Pahawa na. Naunsa ka, Mari? Da, gisapot na akong banang way buot. Nga naman, waka ismeng huya gabi eh. Huwag kina'y buot. Magkatawa malang tanin mo, Mari, uy. Pitin pa, uy, naalagi ka. Nasaan malay ka diris bahay sa ituyo ni mo. Oh, ikaw gi akong tuyo, Mari. Nga naman, Mare? Kuan ba, Mari ba? Kuan kasal sa kong anak ugma. Unya, ang usa ka parisan nga sponsor, Mari, mihangyo nga magpaproxy. Kay dili katambong kay na ospital yung asawa. Mao nga kamo na lang si pare, Mari. Hala, Mari, ayaw lang ni Mari. Uy, basig mag-away na sad mi. Kaya naman, sabi awayan ninyo. Ay, hawa, Mari. Uy, kanang, ang ako babasig, Basit nun sa di ay okay na lagi na, Mari. Uy, ugma ayaw kalimot. Alas 10 sa buntag, kinahanglan na mo sa simbahan. kuan, Mari, kanang, Ay, ayaw na lang ko ayaw lang ko balibari ko, uy. Ha? Ha? Luwas sa ing taon ko, Mari, uy. Mari, ha? Wa, dyo ko kabalibad sa kong kumari. Nalimot akong ingon niya nga ako lang usa. Papangitaan lang kong laing Paris, kaya di lang untang akong bana ba. Pero wa na, oy, apiki naman. Mao nga ako yung giklaro ang akong bana. Sabi na day. Paminaw ha. Di na ko gusto nga mausab tong nangagi nga imo kong gipakauwawan ha. Di mo ito pakawa ako agad. Sundaan mo ito. Sundaan mo ito. Saba di ay hilog ya. Dis imong mata. Paminaw. Ugma, paludhon tagkasal. Anak ni Mari Emma. Kita ang duha ang paproksihon. Mangita lang tagdaang dakot-dakot plastikan eh. Agay! Hindi, Taon ka na yun eh. Ay, Gabaon na taon ka ng kaldero taon. Ay, kukuhan ko, ana. Ay, napadag plastic, ha? Kay kung magdapa ka ni kag-plastic, ay nagipagtuo nga makasul pa ka dinis pa, ay. Kasabot ka? Why dang plastic, ha? Day si Dayong. Recorded by X Thunder Gaming. Ako na yung gisabot ang akong bana nga klaro yung pagkasabot. Basta magdapa na siya plastic, inig-reception nas kasal, di na gid ako siya pasudlon sa bahay. Mo to'y among sabot. Unya, Day, lukat mo yung tayo, ha? Okay naman akong sa loob. Okay, barong. Kanilang long sleeve. na okay na oy. Pag sapatos lang panit. Ano ato na ta? Kadit sa, wait sa. Inspection nun sa taka kung wa ka bagid ang plastic diha sa imong bulsa. Wala yung plastic kage. Kani, unsa day ni? Ito, ganyan pa plastic taon. Sako mo na sa bugas. Sa man, ha? Mauba. Sako na sa bugas. Mahay na, day, ha? Kaya masud ko di inasal, madapang makungkong. Ay, awara gid ka, ha? Wato ka magdag plastic pero sako na rin imong gidang animalat ka. Sakos ka na doon. Ay, naunsa ba taon ka? Sudong sako di 10 kilos naman sa nagsakuha, day. Bili na. Hapit na sa magsukmag guys kanahan kay magdako no siya. Kay unsa kuno iyang sudlan sa sa inasal hanggaw lay kitawhana lagi. Ug wala ko ingna nga di ta kapasudlon sa bahay. Wa gid unta ibilin ang sako. Iya untang dadon. Mao to nga gibili na lang gid na kay umasay mahimo lagot magay ko. Pag abot na namo sa simbahan, ay asa naman gutos miyong. Kung tawhana tuwag ta na sad. Unsa sa kay kalaki nga gihimo ato ay Excuse me, ma'am. nawa man dinhi. Sama sa mga sponsor sa kasal, ma'am. Yes. Pwedeng ba nila ito, ma'am, no? Kaya magsugod ng kasal. Ari lang taon mo aron sa tandaan din. Sige, maatur ako, may gipaabot ako. Okay, ma'am. Ari lang niya nga riha sa may entrance. Simbahan, ma'am. Sige, maatur ako, Sige, ma'am. salamat. Thank you. Asa man daw hana, uy. Ay, ito arang panahan ay. Nagunsa man na siya diha. O nagunsa ko na. Agtuon yan ako, bi. Saan mo kami yung, uy, ano na pa magkadili? Dali na. Nangita na itong wedding coordinator. Kamo lang dito, day. Kamo lang. Unsa? Kamo lang dito. Hindi ako apil dito. Niyong ay kong pakauwawi, ha? Dali na. No. Nausap akong desisyon, day. Uli lang ko. Ayaw yun pag uli. Ayaw na pagsul sa bahay kundi kag gustong ihawon ta ka, ha?
Layas na lang miyong. Mientras nakapugong pa ko layas na. O ayaw di pag uli sa bahay, ha? Ha? Ayaw di pag uli sa bahay kung dili ko ni mo kuyugang mo paso. Unsa man, ha? Muuli ka o dili? Muuli ka o dili? Tubag! Uy, plastic! Ah. Awa gyud di uli. Kay naglagot naman ko niya, kabugnoon na kay ko. Ug ni uli pa, posible nga mauli na lang sad ko kay mauwaw naman ko. May gani nga wa gyud intawon mo uli. Mo na akong problema ron kung unsaon kining kinaiya sa kumbana nga mausab-usabon kaayo ba. Mausab ka ni iyang batasan? Unsa kung buhaton aning kanahan? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sinda. Hello sa tanan. Ay, Mami Gina, good morning mo diha. Sa tanang mga kaisuna nato, salamat kay ninyo nga manginom na sa diay mo sa ato ang said Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyong tanan ha. Salamat kay ninyo. The best mo kay na nato imnon kay bitter nga makapabitter sa tuwang kalawasan. Nindot kay na pisang pait-pait na pero kondisyon ta na dita majabitis na ato ang kape. Kape. Oh, bidis siya pa kape. Pero sa English coffee. Coffee mix mo na siya. Daghang mga ingredients nga gisagol para kondisyon ng ato ang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, Si Dudong Albert, ay. Kapitan Albert Bupat. Barangay Kapitan Albert Bupat. O ni Ma'am Joyce. Ma'am Denen Moreno, o si Ricardo Moreno, good morning ninyo diha tadan. Inday Los Digal. O sa Bayarkal, Iteri. Thank you kayo, Ma'am Pe. O si Inday Milay. Salamat kayo. O sa kanang taga Buhol, Gulyat. Oo, sa tanan ng Buhol. Nilabi na sa taga Bilisan, no? Bilisan. Nya diha sa Kabulan, sa Ilawam Alay, sa Sir Tommy. Salamat kayo, Lopez. Okay. Salamat kayo, Ate Pres. Okay, pasalamatan sa dakwan tanan. Nga nagtumarog ng minayin karoon ng Set Panyawan Herbal Capsule. Set Panyawan Herbal Capsule with garlic. Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol nato, katutaas sa sugar. Ayog sikdata pag inom kada adlaw gyud katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag una ka magkaon sa imong tamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo, maugapon. Usag gapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Maugapon ini una ka magpaon sa mong panihapon ini kagabi, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. O galang na itong na problema, gyud kayo ba ning kidney o UTI, ayaw nagkaguol, di na mo mabalaka or mahadlok na tungod kay dunanay, makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anong atong gibati, bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan ito mga kaigsunan, salamat kay ninyo. Ang salamat ang yun may kay kamo mo naghimog number 1 sa to ang said Liniment Well. Thank you yung kay ninyong tanan ha. Salamat yung kayo. Kay kamo na sayon kung unsasan kay epektibo nga to ang said Liniment Well nga tinuod mo wagtang. Sa ato mga pamaol panuhot padakit sa kalawasan Baricos Beach katul kuto sa kabataan. Ili kay pagitan sa dingi kung mahaplas ta sa to ang said Liniment Well nga pinaka the best nga haplas nga anhar na to mapalit sa butika di ba kayo gili? Sa butika na yun ang tinuon. Yes. Liniment Oil. Ato na yun na ito mapalit lang sa butika. Ato na balik-balikon. Di yun yung sumulan balik-balik ka na. Sipihan ka ta. Sipihan ka ta. Init na balon. Tinguan. Grabe yung init lang. Gamit yung tag. Seed Liniment Oil na pang-plus para safety. Pero sa butika na yun. Butika na. Okay. Butika. Okay galit sa Facebook. Bisitahan na ito ang page sa Silverting. I-type na ito ang Panyawan Herbals. Magigala. Nya, yung kalimot nga itong i-like ang page diha. Nya, makita dito na ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing. Mapalit na po na ito mga ison sa Shopee. Muna nga butika na tayo. Shopee. Naran na diha. Okay. Basta lang layo ta. Shopee. Pagdodol. Butika. Kaya ba gawas? Butiki. Okay. Butiki. Panyagab. Nag-jamming mami itong domingo. Kasi ka ba ni mo? O dito bisa ilang babi ka na dito na kulina hardware na. Babi di? Babi kulina. May kanta ko. Musta ni akong migo babi di? O naman wala sa kuyog dito gams kay busy mas babi di taon. O nya si babi kulina nga butan kay gams tagiyag hardware.
Dati sa City Village barrio ba. Dito may nagjamming sa ila. Ato Domingo. Indutas Luyo Grab. Kuy ka gutagan, Indutas Luyo Grab. Si Wano, kumusta to sa tipo na itong ano? Edgar Wano. Edgar, kumusta man? Pura si Edgar, wala kayo sorry pero si bitay lang si Dinamito eh. Moro si Kapitan muna di ay. O si Kapirni. Former Kapirni. Ya, di na makin musuri kay si Edgar kay tuwa na ibaw na kanang Edgar kanang mag asyoso na kay naglawong ko kana. Dagan ang kagwapo man. Kagwapo. Ha? Ya igrita ko katong grupo na bitos jamming man to ha. Sige. Okay to si Edwin Costanilla. Oo, si Edwin kailan. Heidi Colina, Rami Colina, Reyes Colina, Mil Colina, si Madin Dilmar. Marlon Castañeda o ato abigo katong trainer gero atong mas kay sa kanta si Sinon Suarez. Okay. Thank you kaya. Salamat tayo sa jamming na mo niya. Nag-aray yun si Sinon ang mga barkada na mga imported. Sa mag-imported ngayon. Imported. Imported. Sige. Thank you kayo ninyo sa mga ka-jamming ni Tigili. Salamat kayo. Bam! One buntag! Kani ako yung kanako ang celebrity ko Dick Dio Diso. Palang sa ato ang mga kababayanan, mga kalalakinan, bisag kinsa mga kabataan o mga dagko na. Ayok ka mo kalimot ha. Aduna kini isang cup kini mga atong sabon, glutathione, papaya extract. Magbabilin kitang hamis o puting atong panit. Aduna sa kini natural moisturizer. Pero dili mag-dry ang atong skin. Unya ang ato ang pagpanamin susuya ko ng wala by blackheads o whiteheads ang imong naong aron maggamit dayon nato ang celebrity Kodik Beauty. So, bila kanimo din ha, Mrs. Mierna Lauron, asawa ni Sir Sammy Lauron sa Summer Hills, Valladolid, Carcara. Ingon man nun sabi, Mrs. Sul Gador o Sir Lu Gador diha sa Sulas o sa Dakasya diha sa ilang mga kananan. Ang atong mga kusinira, ang atong teacher. Kinahanglan nga gwapa ug limpyo sila. Presentable yaro ang atong mga customer ganahan jud kayo. Mga gwapa lang mga tindera no. Limpyo no. Namoy uban usahay nga. Kita ka gulat mo ato sa mga kananan nga usahay ka ng di ba katagaran ang bukan na gulat kay Puston mang yun mga mag-serve so ba niyo mura magwa manudlay ana ba na dapat limpyo kita niya nino to mga panit hamis wapa kita tan-aw sa mga kaning hiwa sa ablis litson kisa to ilang mga katirin dire sila ma'am yes diha sa ato man staff ni Ma'am Catherine Alcos Misa o Police Officer Raymond Mesa. Salamat ay paggamit lang nato Ma'am Catherine said celebrity Kodik Beauty. So ipatanaw nila ang tatak said marketing. Thank you. Ate Pre. Okay, ang insendo nato kada adlaw. Si Inda Ate Pre. Sinda. Ali si Inda na siya kanang iyang ang iyang bana ba murag tingali kanang iyang bana Ate Pre di mo ko ingon nga kuan kanang bugoyon kay kuan bring house lang yun siya kanang na mga party Ate Pre. Nya Puston ang ayo sa dang sa edasal uy grabe ra pud. Kadaan to padadri Ate Pre do ang ugi putos dia pag kuan abot iyang kumari nga kuan. So oy dili sa kadri. O siya yan yun, mga unta pre, sa minyong sudan pre siya, ang usi dasal, tadaw si Kuri siya, maumling usi dasal. Dila itong, pariato ako nadunggan nga, doon ako ni, kanang mamistahay ba? Pista siya nga tuno niya, magkuha tuno, bring house, na. At sa salaing bayan, hang tumadaga na, mag-imbita na siya. Mag-imbita siya sa ilang balay? Oo. Kaon? Oo, ganun naman siya. Kulwida, no? Sa oras na ako rin nagdumay pabuhatan. Kaniya hamaw niya Ate Bres, ang iyang bana, iya badungong taon niya. Ang paso na ba sila? Wa yun paso yung bana. Inluod siya, kamula dito, ano siya. Kami yung kabaso siya, away, plastic. Oh, no. Kasi gadang to siya. Pero may mga pagdam doon siya sako sa kuan, ganun doon. Pero okay mo, gulyat ka na bitong mag-bring house. Kadili ba ingon nga, wa kay kaon sa inyo. Nga di ka kapalitan ng inasal. Pero gano'n mo siyang nito. Ganahan lang yun, Ate Bres. Ganahan mo sila. Nagkita ko nga ganahan. Ganahan kita nga. Mag-bring house, ano ba? Sige ka pre, dito ay, padadaan ko ko sinasal. Parang pa ikaw ba? Proud ka ba? So, kinubit mo, ma'am, natin basa niya, ma'am? Ha? Paalam ni Solomon, okay, taman. versikulo 16, no? Unya mo, atras ni 13. Aha. Usbuna to, may tungod na ning iyahang kahimtang kaalam ni Solomon. Wisdom of Solomon, chapter 1, verse 16. Yeah. Ang mga taong dili Diyos noon magdalag kamatayon sa ilang kaugalingon pinaagi sa mga butang nga ilang gisulti o gibuhat. Ha? Atras dili sa kwan. Atras dili sa 12. Atras sabi. Ayaw pagpatya ang imong kaugalingon pinaagi sa dautan nga mga buhat. Hindi di kitang magbuhat o mga nasupak sa Ginoo.
na gipatay na nato di kuno atong kaugalingon pinaagi sa atong sulti ug pinaagi sa atong gibuhat. Mo ba? Oo, kay siya mo ingon man siya sa iyang gibuhat lang daan. Nasa plastic. Nya, gingnan ba sa tiyan ko pa, ilisi na dako, hindi masuda ko. Pero di ba siguro na sa ano Di greenhouse? masyado, Ba? oo. Para na ko. Dili, uy, malu. Dili, uy. Ako Dili, gali, mahatag ang Dili, galit. ang langkat sa itong istorya, wala mo sa mga subay. Wala siya mga subay sa... Kada bang... Kita ganahan tag bring house, di ba? Matod pa ninyo duhan, ganahan tag bring house. Magawa tag tunulan ta. Dili, uy. Nami. Busy ang tagtungon. Di ba, kanang ang pasabot, pa kanang... Kita mga tota niya, putos, kita putos, sus, plastic. Dili, Aning do tinur kina ba? Ako ganahan ko na. Layo sa Trili kay ba? Trili kayo. Mao gani nga mga subay, dili kay kawat kang putos dayon kuman kita ka tagiya. Hoy, lisin ko dako plastic. Mao Pero na may Ay, bro, ako gali ati Pres, kanang ako, ma. Pero ay uban, uy, daghan. Uy, ako, style ako ati Pres. Daganon. Madako plato. Ah. Nya anto ko sa mga kusinera eh. Tagay ta na, David. Tagay ko ani day. Nya. Oh, tagay ko ani. Nya, inipadula ko. Ibis ka doon ko, pasok dito sa plastic. O, pwede, Siguro. Totoo ni Marlan, eh. Ikaw doon ni Magalyat. Bahala ka. At ang ako ba kami bito sa amo no sa probinsya bisag karon. Pangalito, uy matutas ka presila kay kasal man si anak mangumbira ta ingon nga. Usa isulti mo ba? Ayaw pag usa. Dili man ta ka lugar oy. Nga naa si ba nimong mama, mga ta kasal sa anak presila. Ingon na imong mama, imbitar mo? Oh ma, di man dito to na ugway mig bakay bagato. Kanang imbitahon mo ko nang dinis bay imong idandaan. Ah. Ano yung abi pro way makan uy mga tao ni mga anak sa linyo. Mao din ang ini pangaon na to diri sa space. Wow, ikaw sa inyo. Ano recording? Oh, recording na daw sa mga sa bisa. Wow, ikaw sa inyo. Ayaw lang. Sa ato pa, ingon mo nga kanang, sa tingin mo lang nga, kanang naang magdadakag basing, tagay ko ani. Ito mo ko na, atong kauban, dilo ko masulti kinsa. Ayaw, isulti gini. Isulti gini kung ako. Ayaw lang. Ayaw, isulti lang. Pero wala na ro, sa dili na siya connected sa ato. Ay, o lagi, kinsa man be. Kinsa man be, wala man connected be. Tagay ko ani, Kinsa lagi na. Pagkalaw na ko mga bata. Kinsa lagi be. Di, ha? Inisial. Uspag pangutaan na. Kinsa lagi na. Di man may hinumduman. Pero Ay. kanang gingon ninyo nga kanang bitong nang pangita ninyo mga biratas pa presila dili ka adto kanang bring house jod ningon nga na bring house uy padadaan ba mo bisagwa mo mo adto ha mo ko bukara na sagara sa unang bring house sa probinsya sa amo presila poston gyud daw sa saging kanito ko naay kanang katubitong sa kahiwa ka tambok pero gipauga nay dugo nay paklay ipuno na papagputos pero pinauga man kanang nindot tanong kay humay okay dito ta mo probinsya makakaon may humay nay kasal nay bunyag mais may gyud ko nga nindot sila ko kanang pertigo ko sa hikay no kay humay gyud Ato ra Pero ato ka ilaha ba nagit kay bring house ni uli. Padadaan yung kanin niya. Padari lang no, katong di kami nangaon nila ibon. Padadaan yung kain ning uli. Balik lain gidis ma'am. Balik Tagaan pa tagputo ni Marimimi. May pretila gulyat kay kanang naang ako bitaw na obserbahan na niya no dili nga pag-unsa dili man bayag. unsa nang pagdaig gili flattering unsa na siya. Dili nga pag-unsa on the air man ta kanang ambot og ting sweldo ba niya gulit kan mo pala dito sa isang sopa magpakaon sa likod. Lain gini siya. Basta na siya madawat kwarta pagkaon gini siya sa iyang mga sakop sa handumanan sa sakawit. Nya. Bisan po pareha ko nimo bam karon no pagkaon sa gagpandisal. Dati ka ako. Sa una pito sa presila sa apel pa sa akong recording dito sa akong kuan direksyon magdala sa siya sopa madoble among timo kay timo dapat siya mao lagi na akong gingon nga nabasahan ako dito sa may Leviticus nga ang kining pagpakaon sa mga sikataw usan nas pagi nga mapapas ang imong mga sa umuna ako nabaliban sa kay tagaan kag taas ang kinabuhi ma'am basta ka pakaon sa sikataw ako nga tagsara na siya musimbaw sahay pero kung palagi sa may guna kumpare nga daghan karong panahon na wa makailaw kinsa na si Jesus pero ang ilang mga binuhatan nagsubay sa kabubuton. Sige le, ikaw Gabs, kaila ka Jesus. Nanasad. Nanapod. Sa? Jesus Christ ba? Kaila yung ka eh. Di ba na kanang kuhan si Sa? tinulgan niya usaman. Muta, okay ba? Yung sabi tinuod nga sa ato ang labang makagawin eh. Ingon tong mga Amerikano dimit ko no. Anong limit man? Ano mga Amerikano ga dimit. Good joke na niya mo ha, taon. Binuang na niya mo ha, taon. Sorry Lord, binuang na Komportable kay na siya kay naitagabati. Ka na itagabati. Balik ka Goliath. Hindi pa na sa nato sa atong lingaw-lingaw na. Di ba na sa atong
Baliwar ko na gud. Pero wa man di man nabatiyo na to kasing. Mabito pag-guest ako dito sa pag-guest ako dito sa birthday ni Father Red Rosales dito sa simbahan ni Father Shano Ubod. Pag-iwala ko nga kanang simba na ko sa Santo Rosario mayngon ni Father Shano Ubod. Ang mga pana para sa mga asawa. Ang mga asawa para sa mga pana. Kana mga madre ang hilabti para na sa amin. Ito ka na mo pa ni Rom ko. Imo binasulti pa ni ha. Simba na ko. Kay mag-ihap sa kolekta. Ito ka na mo pa ni Rom. Berkada naman ng gulyat ay. Pero padre, kaya akong isulti padre sa mga ko ambil padre kanang karon nag-idod ako nga tiguan ako padre sa nono kay karon dal kay kumaibog og laki ay padre sa mga dila na dili na sa singkasing asa may importante padre dila o singkasing ito sa baara mo dito balik ta katong gingon ni kulyat kag plastic kay kuan mana is presela ning usod nga nindot at bring house apan inda isa na to Cinder Nancy Sinda kanang naang dili ni si Sinda mo igagawa Sinda tulin tinili ni mao ha at Sinda maayo man tinuring usgulat na mga bring house pero kuan sad kanang mayon ta og meter lang kanang dili sa tamawawan na kay sige mo pangangi yang kamot hinahinay sa drive kon luklok pagpamutos lahi pa ako gulyat sa mo na tanaw kong siniba tanaw kong sinidi ngit pa na tanaw kong sinida ang akong kamot sige sa ginuhinol diri sa tapad ingon niya No, ka palpala? dili ate tanaw ka hinol ko sa padre sa ko nga usa oras sa jo ay kranon ka siya Kanakang puzzle, tihon.